sa ilang anniversary, sa ilang mga relasyon. Mayong buntag ninyo, ha? Huwag happy-happy celebration sa kaninyong tanana. Para una kita mubangon nga nasa imong higdaan karon. Salamat una sa labang mga kagagahong sa laing adlaw nga gi-tagana, gihatag niya nga na kanimo. Kini si Tinig Gura and Idresa, Jana Anrota, bukong maguban kita gigan al 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa paghatag ninyo nini mga taho nga angay ninyong masairan karong adlaw. Alas 5:09 ang atong oras sa atong pagbalik. Atong ihatag kaninyo mga detalye sa atong mga taho. Ganahuman lamang ining pipila sa atong mga pahinom dong. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel. Your home away from home. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisa tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inaantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom gino nyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Ara sa Pilipinas, sa 11 minutos na human milabay, ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Igala sa mga tudling sa atong mga balidang international karong buntaga. Sa mga tudling sa atong balidang international karong buntag. Atong unahon gining mga nasugikan din hinggapita sa Asia. Parehong nagpatigayon sa missile test sa North Korea ug South Korea taliwala sa pagkahagsa sa isgutan ng pagpahunong sa nuclear program na dito sa North Korea. Gikumpirma ni South Korean President Moon Jae-in na malampuso ng ilang pinakaunang underwater launch ballistic missile kagahapong adlaw. Tumong nini nga matabangan ang South Korea nga mapungan ang bisan unsang bahad nga pakusgon o pagpakusog-usaba sa ilang self-defense capability. Pipila ka oras humanini, nagabuhi usab og duha ka short-range ballistic missile ang North Korea. Isip tubag kuno sa missile test sa South Korea. Nihagsa ang missile sa North Korea dito sa kadagatan sa Japan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:12 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. 84 ka mga individual ang nabugtuan sa ilang kinabuhi human nga miyapagan ang pagbaha dito sa nasod Sudan. Uy, subo pa malundungo, no? Nalunod na kuryente ug natabunan sa midahili nga mga panimay ug yuta ang mga biktima. Matod ka nga Abdel Jalil Abdel Rahim, tigpamaba sa National Council for Civil Defense. Sa 67 usab ang nangaangol gikan sa 11 ka mga dapit dito sa ilang nasod. Samtang nangahagsa ug nangaguba usab ang anaa sa 8,000 ka mga panimay ug moabot sa 27,200 ang mga pamilya nga karon na nawad-an og puluy-anan og temporaryo nga nakisilong anha sa mga temporary shelters. Parehong nakasinati sa makusog nga pag-uwan ang Sudan human nga miabot usab ang pipila ka mga makusog nga bugso sa hangin ug uwan niadtong buwan sa Hunyo og Oktubre sa milabay nga tuig.
para sa Pilipinas, alas 5.13 na sa buntag. Abangon na din na, ha? Samtang nagapaminaw sa Joy FM, kapi-kapi sa, ha? Samtang nagbahad garong mubalik sa pag-ulbo ang kagubot. Umanusab nga na kugang kining pinaka dako kuno o pinaka notorious kuno nga terorista nga grupo nga Al-Qaeda. Kini ang giangkon ni US President Joe Biden tungod sa pag-atras sa US military forces sa Afghanistan. Ang Al-Qaeda ang nagpaluyo sa pinakamarguong terrorist attack sa kasaysayan sa US na itong Setyembre 11, tuig 2001. Ganos giya baguhay lamang giya commemorate sa Estados Unidos ang nasampit nga insidente. Samtang sigon ni kanhing Central Intelligence Agency Chief Michael Morell, suportado ni ini ang nanahimong pamahayag ni Biden o gikumpirmang subling nabuhi karon ang tanang mga jihadist sa pagbalik sa ilang gahom sa Taliban dito sa Afghanistan. Matod ka nga Morell, ang pag-atras sa US dito sa Afghanistan ang indikasyon nga nanahimong madaugon ang Radical Islamic Group o ilang pag malampuson nga na sa ilang nasod nga maoy gamhanan kuno dito nga dapita. Sigon usaba sa report nga karon anaa gihapon ang bahad sa terorismo partikular dito sa nasod Amerika o ingon man nga na sa iyang mga alyansa nga nasod sa bisan asang dapit dinhi sa kalibutan. Inungdan nga ning kasamtangan mas gipakusgan pa ang intelligence monitoring aron di makalusot ang teroristang aktibidad. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:15 na sa buntag, oras gihatod ganinyo sa Yaki Herbal Products. Samtang walang tuding sa atong balitang international karong buntaga. Sa laing nasod usab dito sa may Somalia, siyam katao ang patay nining gin patigayon nga suicide bombing. Uy, maduguon yung kayo, no? Dito sa Mogadishu sa nasod sa Somalia, matod sa kapulisan dito nga dapita, lakip sa mga namatay ang sibilyan o sundalo, samtang 11 usab ang nangaangol. Gitarget sa suicide bomber ang Usaka tea shop dool sa military base. Iakosab sa Al-Shabaab nga kaalyado sa teroristang Al-Qaeda ang pinakabagong pagpangatake. Tuwig 2011, dihang nakubkub sa Al-Shabaab ang kabesera nga Mogadishu. Apa na wa kini nagmalampuson human sila gipapas o gipalagpot sa African Union troops. Ola sa Pilipinas, alas 5:16 na sa buntag. Kato ang langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod, atong ihatag ganinyo ay kamuga biya. Atong kanang ihatag human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Unsa ba gikining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Alas 5:18 ang atong oras. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Paing buntag, sir. Ako na si Mukrito, taga Bukidnon. Ang akong pangutana, sir, unsaon pagpadaghan sa pato?
Pagdagdagan og pato, so maugya po, number one is nutrition. There are three main factors to be considered para sa good production o malikaya ng mga sakit. Number one is hygiene and sanitation, karon malikaya ng mga sakit. Number two, proper nutrition. Number three is immunization. Pero wala na gina-immunize ang pato. Karon ang bato ni mo gusto mo para ganun siyempre wapo ang iyang ang pagkaon. Usually mo ang pato kinanglan na sila ang calcium. Sa ako nadugay ko ng pato sa una pagilahin mo palit kong puhol. Palit kong puhol ba? Practical ba? Palit kong tuhol. Sinako man to dito sa atan sa una na ako'y itik na ako'y pato. Luko na kong puhol. Mo'y akong ipakaon sila. Nindot kayo. Husog ganun sila mga itlog. Ha? Puhol. Okay. Dili man na tumatugay no. So dukduka na itong mga puhol diya para rich in calcium. So nindot kayo ang production ang iyang pagpangitlog. Para sa tinirang bayan at si Dr. Dominador G. Cabrera of the City Veterinary Office of Kinapawan City. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy, dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o galisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimo han. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami ba di ay ning Okira Coffee han? Makapabasko gidi ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabasko. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas sa 5:20 na sa buntag sa mga tuding sa atong balitang nasunod karong buntaga. Oy, una ka na di. Usa ka maayo nga buntag sa tanan natong mga naka-monitor karon sa internet ha, sa atong Facebook. Mayong buntag kay Ariel Apana. Mayong nga buntag nagapaminaw sila dito sa may IDP Malungon sa may munisipyo sa Makilala. Mayong buntag kuno kay Leia Lapa sa Baklay. Sa iyang 42nd birthday karong adlaw, oy September 16 2021. Okay ha, happy celebration na okay Lenny Kasipong, maayong buntag gikan Saudi Arabia. Maayong buntag usab kay Julieta Dumanda, kay Jacqueline Hipulani and kay Annalina Bautista. Usa ka maayong buntag ganinyo. Dang salamat sa inyong pagpaminaw. Oras sa Pilipinas, alas 5:21 na sa buntag. Unang tudling sa atong balitang nasudnon karong buntag ha. Giawag garon sa Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated kon PAPI ang gobyerno nga pahugtan pa ang contact tracing efforts nini aron nga mapugngan ang pagkatag sa COVID-19 dinhi sa nasod Pilipinas. Matod ni PAPI President Dr. Jose Rene Digrano nga sa kasamtangan ng contact tracing ang wapay igo kuno nga kusog aron mapunting ang close contact sa mga nagpositibo sa virus. Sigon sa nasambit nga opisyal, daw kulang kuno ang contact tracing efforts sa nasod. Tungod nga imbis 15 hangtod 20 katawo alang sa 6 hangtod 8 ka mga individual. O ana lamang sa 15 hangtod 20 katawo lamang sa 6 hangtod 8 ka individual lamang ang matrace nini. Gihatagan na ugadot niya Digrano nga angay matod pa nga magbato ng Pilipinas sa maayong mekanismo pag-abot sa contact tracing sama sa ubang nasod. Kalambigit nini giawhag niya Digrano ang publiko nga makigalambigit nga na sa mga otoridad kun ugaling. Adunay mga namatikdan nga mga nagpositibo sa COVID-19 nga wa mi partisipar nganha sa contact tracing. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga samtang dito sa probinsya sa Bicol ha, nisangko na sa 30,186 ang kinatibukang ihap sa kaso sa COVID-19 dito sa Bicol region. Sa binakulang datos sa Department of Health kung DOH Bicol, nadugangan sa 395 kakaso ang napatig dito sa may Camarines Sur. Nga dunay 178 ka mga bagong kaso. 120 dito sa Albay, 33 sa Camarines sa Norte, 29 sa Sorsogon, 25 sa Catanduanes o Gunom dito sa may Masbate. Isampaw sa 21,977 ang kinatibuk ang ihap sa mga nangayo. Samtang nisangko karon sa 1,011 ang ihap sa mga namatay sa nasambit nga balatian ditong Dabita.
Nagpahimang no ang DOH Bicol ngadto sa mga residente nga sundon gayod ang minimum health protocol. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oh, mao na ginay bukang baba sa mga opisyal nato ha, sundon ang minimum health protocol. Samtang sa laing bahing gipaniguro karon ni PNP Chief General Guillermo Eleazar nga andamang PNP alang sa pagpatuman sa granular lockdown o alert level system sa Metro Manila. Matug ang PNP Chief, giatasan niya ang NCRPO nga hugtan ang pag-coordinate sa mga LGUs dito sa Metro Manila. Alang sa mga gikinahanglan na nilang materyales o gingman suporta sa pagpatuman sa bagong patakaran. Mutabang matod ba ang kabulisan sa mga barangay sa pagpatuman sa ilang mas gipa mubo nga curfew hours. Una nang giatugunan ni Eleazar ang mga pulis dito sa Metro Manila ang tunan pag-ayo. Ang mga bagong pulisiya aron malikayan ang di pag sinabdanay nganha sa mga mulupyo didtong dapita. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oo, daghan na bang pride po dinas Manila no? Daghang lalis-lalis dinas kadalanan. Samtang nanawagan karon ang election na watchdog nga Lente nganha sa Commission on Elections nga isapinal na ang guidelines alang sa 2022 national og local elections. Sa usa ka panagtigom nga giorganisa sa US Embassy gikan ayon ni Attorney Rona Cantos, Executive Director sa Lente, nga sa karon na di pa andam ang mga Filipino alang sa pinili ay sa musunod nga eleksyon, musunod nga tuig tungod da usab sa gika atubang niining pandemya sa COVID-19. Di matud pa o gikinahanglan matud pa nga isa pinal na karon sa COMELEC ang ilang guidelines alang sa 2022 elections. Kinibisan pa man nga pibila ka semana na lamang filing na sa Certificate of Candidacy alang sa mga mukandidato sa kabina 18,000 ka mga posisyon sa gobyerno. Dako ang pagduo ni Cantos nga mas mauhag ang daghang mga registered voters nga mulang bigit nga nasa eleksyon karong musunod nga tuig kung adunay husto o sakto nga guidelines nga ilatag ang COMELEC. Usa matud ba gini sa confidence building nga mahatag nga sa mga voters aron nga mo-participar sa pagpili sa mga opisyal nganha sa ilang mga dapit. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:26 ang atong oras. Oy, tama no. Pibila ka semana na lang filing na. Usa duha ka semana na filing na. O madunggan na po na ninyo ng mga apelyido either nagbalik ug naapoy apelyidong mga bag-o. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Laing tudling sa atong mga taho karong buntaga sa atong balita nga nasunon. Ang tunding sa atong balitang nasunod gikan sa may kauluhan na ipailaom sa COVID-19 test sa mga individual o residente nga maapektuhan sa granular lockdown. Matod ka Metro Manila Council Chairperson o Paranaque City Mayor Edwin Olivares ang atumong nini nga mapugngan ang pagkatag sa coronavirus. Gawa sa nini, lagib sa mga estratehiya sa gobyerno mao ang pagpakusog nga nasa contact tracing o isolations nga nausaba sa mga nagpositibo sa virus. Nagpahinom doon masabi si Olivares nga na sa mga residente dito sa Metro Manila nga aduna gayo ipataw nga mga sanctions o penalidad nga na sa mga magmagahi sa ipatuman nga pamalaod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Para sa Pilipinas, alas 5:27 na sa buntag. Unya na nang hinuktok diha, ligo na, lihok na og hikutan na nga na sa inyong kusina. Sa atong pagbalik mga balita nga probinsyal atong ihatag ganinyo ning takna ato nang ihatod ganinyo kining taho alang sa atong panglawas ato ni Tinig do sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan, tinig ng bayan. Isa sa pinaka-importante nga parte sa atong lawas mao ang kidney nga maoy musala o molimpyo sa mga sobra natong ginainom o ginakaon. Tinuod ka na mga higala. Mao kung ang tao madaot na ang iyahang kidney, moresulta kini sa komplikasyon. Dali ra kaayo mangita og komplikasyon basta kidney na gani ang maapektuhan. Mao nang UTI, ayaw ninyo pasagdi ka ng inyong UTI kay usa ang komplikasyon ni ana nga magka-kidney gyud mo. Sira
baon niya ang ato ang kidney. Busa ang ngayon nato kining ampingan pinaagi sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Healthy diet, inubanan sa regular exercise o healthy lifestyle. Mga higala kining Yaki Herbal Capsule tungod sa nagkalaing-laing mga sagol niini nga mga higanting mga herbal nga giila nga adunay nagkalaing-laing mga sakit nga matabangan niini, mao kana nga gihimo og usa, mao kana ang Yaki Herbal Capsule nga dapat mag-inom kita makatulo sa usa ka adlaw kung wala pa kitay gibati. Apan kun aduna kitay gibati sulod sa usa ka semana, duha sa buntag, duha sa udto ug duha sa apon. Pag naalibyuhan, i-maintain na kana ang katulo sa usa ka adlaw. Kung do na kay problema sa kidney, lisod na kini matambalan apan do na kapay mahimo pinaagi sa pagbag-o sa imuhang lifestyle. Ug sama sa among ginaingon, ayaw kalimti ang pag-inom og Yaki Herbal Capsule. Ang sambong nga anaa sa Yaki Herbal Capsule uban sa galain-laing mga herbal sama sa spirulina, luyang dilaw ug uban pa, tunaon niya ang mga bato sa imuhang kidney. Ang Yaki Herbal Capsule dunay katakos aron limpyuhon ang mga nibag para sa atong mga dugo. Tunaon niya ang mga cholesterol deposits nga maoy mubara sa flow o pagdaloy sa ato ang dugo, maokay na ang sekreto sa mahimsog nga panglawas. Busa kanunaya o batasana gayod ang pag-inom sa Yaki Herbal Capsule matag adlaw kay makatabang gayod kini kaninyo. Ayaw kaninyo itago kung unsa ang resulta niini kaninyo. Suwaye aron mapamatud-an. Mga higala, kung aduna kamo yung mga testimonyo, palihog i-text sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:30 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal, atong ihatag kaninyo. Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sakay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras lukob ka po buda na alas 5.34 na sa buntag. Sa mga detalye o tudling sa itong mga balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa itong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Tawag ikan sa may Davao Region. Naglaom si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga mahunong na ang insurhensiya dito sa may Pakibato District sa Davao City. Gumikan sa sunod-sunod nga pag-surrender sa mga opisyal sa rebelding kalihukan. Atong milabay nga adlaw na himamad ni Mayor Sara Carpio o ang kanhing sekretary sa Guerrilla Front 55 nga si Arian Jaina Ramos alias Margit aron isugutan ang peace initiatives. Gumikan sa maong kalambuan, gipasalig ni Mayor Inday nga hingpit nang ipatuman ang dito sa maong dapit ang tanang mga programa at proyekto alang sa peace and development ngadto sa mga kaigsuunang mga IPs. Tumong sa maong panagtagbo nga magamit ang potensyal ni Margit alang sa hingpit nga kabag-uhan sa Pakibato District ngadto sa usa ka malinawong komunidad human giya sugdan ini ang paghatag og mahinungdanong mga impormasyon og suwestyon alang sa malungtarong kalinaw sa nahisgutan nga lugar. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alas 5:35 ang atong oras karon atong sayron mga panghitabo gikan sa P. Palma area. Ana sa linya ang atong kaubang si Tinigon si June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Nakarating na ang abot sa 48 mga sako ng bigas na ipinamigay sa lahat ng pamilya ng kasalukuyang naka-quarantine na mga barangay official at mga barangay workers dito sa Barangay San Isidro sa Midsay at Cotabato. Personal na inihatid ni Food Security Coordinator dito sa P. Palma na si Ruth Yunke ang bigas mula sa pamahalaang probinsyal ng North Cotabato. Nais kasi ni Cotabato Governor Nancy Catamco na kailangang matugunan ang mga pangangailangan ng mga pamilyang naka-quarantine dahil nga sa loob ng 14 na araw sila ay mawawalan pansamantala ng kanilang mga kabuhayan at hindi rin sila makapagtrabaho. Kung kaya't minais ng gobernador na kailangan andyan ang gobyerno para magkaroon ng sapat na supply ng pagkain ang mga pamilya nitong mga naapektuhan ng granular lockdown dito sa ating probinsya. Ang sistema ang sinunod ng pamunuan ni San Isidro Pung Barangay Liseria Balmoria sa Barangay San Isidro Midsayap ay marami ang piniling doon sa Barangay Hall compound na lamang gagawin ang kanilang quarantine. Samantalang may ilan naman na pinili ang mag-home quarantine. So dito ay isinentro ang bagsak ng 48 mga sako ng bigas ng provincial government sa Barangay Hall kahapon mga alas 5 ng hapon. At ito ay pinagpasalamatan ni Kapitana Balmoria at ng lahat ng mga naapektuhan dahil nga sa talagang matindi ang hirap ng lahat ng mga naka-quarantine. Bagamat po konti lang naman ang nag-positive na, ngunit dahil sila ay pawang mga direct contact, nang sila ay magkumpulan ng mag-prepare sana sa kanilang celebration sa COD o Zero Open Defecation Compliance, at ang isa sa kanilang kasamahan sa Barangay Council ay nag-positive at kanilang nakasalamuha. Lahat ay pinayuhan na sumailalim sa quarantine.
Samantala dito sa bayan ng Libungan naman ay nakatakdang ilulunsad itong pagtatanim ng giant bamboo growing and production sa Mount Agger-Agger na isinusulong ng pamahalaang probinsyal at ng Mindanao Development Authority o MINDA. So ito ay buuin ng 11 hektarya na tatawaging Braveheart na siyang maging demonstration nursery ng iba't ibang mga agricultural crops at mga environmental species, kasama na rito ang giant bamboo seedlings. Ang naturang suporta mula sa pamunuan ni Cotabato Governor Nancy Catamco ay upang isulong ang multi-cropping at intercropping system sa reforestation program ng Mount Agger-Agger na isa sa pinaka-prioridad ngayon ng ating pamahalaan na makonserve ang anumang available na mga pananim na nandoon. Itong giant bamboo o Dendrocalamus asper ay magbibigay o inaasahang magbigay ng aabot sa 200,000 pisong income kada ektarya, at ang magiging sistema nito ay magkaroon ng partnership ang provincial government at ang isang pribadong kumpanya na Bukidnon Giant Bamboo Resource Corporation na siyang pinakaunang bamboo processing facility dito sa Mindanao, para magbigay ng mga seedlings, mga technology transfer at monitoring and technical assistance, at kapag aabot na ng 6 taon ay siyang magiging unang harvest nito, bibilhin din ng nasabing korporasyon para sa kanilang processing. Mayroong mga potensyal ang nasabing produkto para sa wood tiles, furniture at construction material na siyang ikinatuwa nitong si Governor Catamco, dahil magkakaroon ng kabuhayan o alternatibong kabuhayan ang mga magsasaka dito sa Mount Agger-Agger area para sa kanilang kabuhayan. So yan ang latest muna dito sa P. Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 1, si June Villasoto nag-uulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto gikan sa P. Palma dinhi sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig. Maayong buntag din sa ato mga tigpaminaw dinhang dapita sa May Carmen, dinausab sa May Banisilan o sa May Areas Pikit. Maayong buntag ganinyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tinig ng dugang tuling sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ato nga lakbitan ng uluhang bayan sa Mindanao para naka-isolate karon ang mga tinunan sa NPA o kining tropa sa 88 Infantry Battalion Philippine Army nga unang nagka-enkwentro dito sa Barangay Mabuhay sa San Fernando, Bukidnon. Kinihuman nga nagpositibo sa COVID-19 ang usa sa upat ka mga napatay nga NPA members nga nakatakod kuno sa 7 ka mga kaubanan ini. Hinungdan nga dayong giabuwag pag-isolate ang uban pang mga samaron usaba nga rebelde o mga sundalo nga karon anaa sa usa ka pasilidad. Matod kang 4th ID Philippine Army spokesperson Major Francisco Garrello Jr. nga unang nga una kuno kining higayon nga na-expose ang ilang tropa human nga naka-enkwentro ang nasambit nga mga rebelde. Matod kang Garrello nga usa sa mga positibong rebelde ang gipailawong usaba sa operasyon, human usab nga nakabaton kiniga sa Mad Pinosilan ug na-confine dito sa Camp Evangelista Station Hospital dito sa Cagayan de Oro City. Kay numduba nga sunod-sunod nga panag-enkwentro dito sa area sa Bukidnon, ang nahitabo na dumilabay ang simana, 5 ang namatay nga mga rebelde, 14 ang arestado o 16 ka mga assorted firearms ang nakumpiska, samtang 2 ka mga sundalo usab ang nangaangol. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin ditong dapita sa May Tawi-Tawi, gipangunahan sa Joint Task Force Tawi-Tawi ang pagkigalambigit nga na o pagkigatabangay usab nga na sa local government unit sa Bungaw nga na sa ilang pinakaunang Barangay Peacekeeping Action Team Training nga nagsugod kagahapong adlaw. Matod kang Joint Task Force Tawi-Tawi og 2nd Marine Brigade Commander Colonel Romeo Racadio nga ang nasampit nga inisyatibo usa ka concerted effort sa ilang batalyon o gaingon man sa mga barangay officials sa Bungaw. Ana sa 180 ka Barangay Peacekeeping Action Team volunteers ang gipailawon sa training nga maoy mamahimong kabahin sa BIPAT Class 01-2022 o Barangay Action Care for Tawi
Tawinians o Barangay Ak. Alas sa 5:43. Tinig ng Kanayunan. Dugang tudling sa atong mga taho ato unang lakbitan kini nga probinsya sa Maguindanao, silingan atong probinsya. Maabot sa 13 katawaan ang angol sa vehicular accident sa lalawigan sa Maguindanao. Sa report sa kabulisan, gimaneho ni Muhammad Ali Mamagkat, 51 anyos, ang usa ka pickup dito sa sitio Tinuan sa Barangay Pura sa Dato Blasin, Suwat, Maguindanao. Galit matud pa nga na wadan og break ang nasambit nga pickup og hinungdan nga niya dahili kini og nidauso sa dito sa dalan. Oga ingon man sa bakilid nga bahin sa buntod na angol ang driver og 12 ka mga pasahero niini nga dayon usab nga gidagan sabay tambalanan. Tinig ng Kanayunan. Tinig. Wala ang tudling sa atong balitang probinsyal din ha gihapon sa atong silingang probinsya sa Maguindanao. Bugto ang kinabuhi sa usa ka hold upper og angol ang iyang kauban human nga nakigapinusilay sa kapulisan didto sa nasambit nga probinsya. Nailhan na matay nga mao siya Rahim Muhammad nga patay sa nasambit nga encounter oga nakaibsod sa bang kauban ining si alias sa Tato nga residente sa barangay Tuayan Dato Hofer ang patuan na Maguindanao. Matod kang Maguindanao Police Provincial Director Colonel Jiben Bongkayaw nga nasiplatan na ang grupo niini dito sa may nasambit nga munisipyo dihang gisulayan unta nining holdapon ang usa ka payong-payong driver sa barangay Labu-Labo sa Sharif Aguac Maguindanao. Gisita sa mga pulis ang mga suspect apan nanlaban kini og nakigpinusilay sa kapulisan. Patay on the spot si Muhammad og nakabaton sa daghang samada sa bala ang nasampit nga suspect samtang angol ang iyang kaubang si alias Tato nga misulay pa untag ipsot gamit ang motorsiklo. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alas 5:45 ang atong oras. Kadto ang langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa atong pagbalik mga balitang lokal o gatong sumayang makauban ang Bureau of Fire Protection di na sa may Magpet North Curabato human nga ni Dilaab Guno. Kini nga usa ka truck din hang dapita sa may Timpuran. Oo, di ko masayop no. Barangay Timpuran sa Magpet North Curabato. Kagahapon nga daw atong siren ni gisunog ba niyo nasunog kana ang atong paghisgutan unya sa atong pagbalik human lamang ining pibila sa atong mga pahinumdom. Alas 5:45 na bangon na. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe bakaw, kapayo, kanunay, pakana o MMV's Premium aron paspas ang patakbo maayo ang resulta MMV's Premium yung magpatubo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7.
Joy FM. Oras ukup kepubudan alas 5:48 na sa buntag. Alang sa mga tahong lokal karong buntaga, una natong paghisgutan o makauban karong buntaga ang personahe gikan sa BFP Magpet. Kalambigit ni ining insidente kuno sa pagdilaab o kining pagkasunog nining usa ka truck dinhang dapita sa may Timpuran, no, sa Magpet North Cravato. Ato makauban ang investigador sa BFP Magpet, si FO1 Ronel Shonko. Ato makauban karong buntaga. Hello sir, maayong buntag, live ta ngani sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM. Kinapawan si Andrew kini sir. Opo, mayong buntag nga na kanimo sir, no? Sir, gusto lang namang kumpirmahon, unsa kining nahitabo nga pagkasunog kuno sa usa ka sakyanan, truck ba kini dina sa may area sa Barangay Timpuran, subay sa inyong initial nga investigation sir? Kasunog na truck is Isuzu Health Truck na panagiyahan ni Ray Makiling na taga-Arakan, North Cotabato. Then ang nag-drive sang at mga truck kay si Dorley Tajangko, kaka-igiyado ni Ray Makiling. Then, alleged na may dalang gasolina or gasolina kag-diesel. Diesel sa Arakan pagulong sa Barangay Palite sa sining munisipyo. Then, ang notabo is Patricio Campo, aduna dai binabat na binabatian ng drivers nga pagbuto. So sa pagkakaduhang buto ni hawa ng driver kagang siyang asawa. Amo na to ni paigin niya sa lakyan ka kumutang tabo ng sunog. Adunay buto sir, ano? Pero una ka na sir, nga nung nagdala manig daghang krudo o kuani kining gasolina, unsaon man nila? Bakit sa initial na investigation, dalawang dami sa Barangay Balite. Sa Magpet, para daw nakatakal ng ginatawan. Okay. Negosyante dahil eh. So, murag gikan nangumpra, iuli na unta dito sa may areas Balite. Ay hatod sa may areas Balite? Delivery purposes. Okay. So unsa kunoy naka-trigger ini sir? Unsa kato nga buto sir? Aduna bay asa kuno kini nagsugod nga parte sa truck sir? Base sa mong pagdataw, namidwa ka angulo na ginalantaw. Pwede ang singaw or ang fumes ang gasolina or pwede po ang may leakage ang container na dala sang truck. So ang kung either may fumes or may leakage siya, ang dalan is padulungay sa makina. Kaya pagkita naman sa fire scene, ang most siya nag-start dito sa may makina dapit. So posible na dito nag-start ignite ang karga na inaligahar na gasolina or diesel. Okay, so posibleng adunay fume or butang ta kining leak sir, ano? Pero unsang klase ning truck sir kay mosulti tag posibleng nahagbong sa makina kining nag-leak karon nga gasolina o krudo? Unsa man ni kining truck ba ni nga YC mod kay mosulti tag una mangong report is pick up sa ato pa naa sa tubangan ang makina ini. So truck nga truck ni siya sir, unsang model ni, unsa may model gyud ini nga truck sir? Isuzu Elf truck. Elf. Okay. So mao nga makina na ilawom ana iyang kargadera aka nang butanganan og baggage. Yes sir. Okay. Yeah. So unsa may ang krudo ba, kung if we say krudo, maka-trigger ba ni kalayo sir or gasolina? Basically mas dali abi mas trigger ang compare sa krudo o gasolina, mas dali ang flash point sang gasolina. Kay ang gasolina manggod is magtaas siya sa 100 degrees Celsius is amo na yung flaming point, while ang diesel is mas higher pang ang flaming point sa diesel. So ang ginaaligan naman is ang gasoline, it's either gasolina na nag-leak or nag-fume. So since init man ang makina, o dito ang ginaano ng mga
flash points ang Oo, kung nuwa na ang mga insidente, sir, asa particular po sa makina ang posibleng makatrigger o kalayo, sir? Subay sa inyohang investigation and sa mga milabay ng mga insidenteng sama ini? Basically sa mga ano din, sa mga init na lugar sang makina. Mm-hmm. So, okay. Heat parts niya. Mm-hmm. So, posibleng maglatay or ma-detect sang fumes. So, mag-ignite siya since init man siya. Mm-hmm. Mauno. So, unsa kini kadaghan, unsay gibutangan nga, unsay kunti, unsabay gibutngan ining mga gasolina crudo, sir? O unsa ba ni kadaghan, sir? Pila ka litro ni sigon sa driver? Base sa mga initial investigation na ay 28 containers. Oh. Sa isa ka container is 20 liters. Mm-hmm. So 28 times 20. 28 times 20. So amo na siya kadaghan. Mm-hmm. Fuel na bala. Oo, so ano na sir, fully di na gyud mapusla ning truck dihang naabot og naka-responde kamo ditong Dabita, sir. Pag-abot na mo sa fire scene since yung fire truck nato is hindi kasaka sa area. Oo. Nyadto na lang mi dito nag-conduct sang side up. Then secure namang area if napaday risk na pwede makaabot sa mga panimalay sa palibot. So, kailangan sa Diyos, awan man ang area. Mm-hmm. Then, after siya ito, nag-investigate na kami. Oo, at least kining nahitabuan sa pagka-dilaab yun, sir, pag ulbos kalayo, wala ni dools mga residential area para nga panimay ditong Dabita, sir, o wabay nadamay, sir? Kailangan sa Diyos, wala man, sir. Kay medyo layo siya sa mga residential area. Mm-hmm. So, nabalay dito is approximately 150 meters pa. Or, yan na. So, medyo layo siya sa residential. Oh, at least man lang walay na nadamay, sir. Ano? Pero, pilay worst karon sa inyong assessment, sir, nining damage karon nga nining maong insidente? Estimated damage na mo is 280,000 or estimated lang siya. Okay. Sa mga nung ani nga insidente, sir, may siyempre nung ani takal-takal, unsay mamahimong advice ninyo niini nga mga individual, sir, nga sagad gakarga o mga nung ani ra ba nga mga kargamento tungod makita ra ba nato sa mga gagmay gasolinaan, pertig yung daghan ng gakargag nung ani ba hilabi na ipang deliver na ni panghaton na didto sa mga suok nga barangay. Basically sa tong barcode awalan din na siya. Yun. Bahal din siya. Pero, since like siya sa area, ang mamahimong first aid, ana, or magiging, para hindi siya magdako, is kinakailangan, nara kita balas sa palibot. Balas. Balas kay, for example, ang establishment to, kung katakal mo sila, kung hindi illegal mo din na. Mm-hmm. Dapat balas. Kay ang gasolina manggod, dili siya makatay sa tubig. Oh. Eh, mukalat na siya. So ang ana na is pangatang balas, ano man. Then so, sa truck naman, binabawalan din na siya. Actually, bawal din na siya. Mm-hmm. Natay, sa Bureau of Fire Protection, natay yung tawag na conveyance. Mm-hmm. So, so bagang yung mga regular lang na truck, binabawalan din na siya mag-deliver sa ano, yung flammable materials. Mm-hmm. Then natay card na vehicle para sa nagatod sang gasolina. Iyon. Oo. And hopefully ma-coordinate ninyo, makahatag mo reminder sa mga barangay, sir, ano, nga at least mapahimangnuan pod ang atong mga barangay officials kay sila magyud ang naailawom sa atong katilingban nga at least mapahimangnuan kini mga nag-negosyo usab niini, no, kay ang kunon man gyud nato, dili man gyud nato ni kay ang pugngan dinha sa kabarangayan. Yes, sir. So muna sa mga barangay na to, ano lang, aware lang po sila. Mm-hmm. Sa mga yun. Business studies.
especially sa mga flammable materials na binabaligyan sa paligid. Mm-hmm. Pero sa mga checkpoints, pwede kining mga nungani, makamulta ba ni sir? Pwede ba ning pangdakpo ni mga nungani kung naatlan yun nga mapara dinas kadalanan? Nabay doon na? Sa amon sa par, if nagbase kami sa fire code, nadya siya multa na 37,500. Mm-hmm. So, nakatap ang IRR fire code. Yun. Oh, at least adunay pahimangno karon nga na sa mga negosyanteng sama ini. Naghangkaing salamat sir ha, sa impormasyon nga imong gikabahin, FO1 Ronel Siongko, o sa panahon nga imong gihatag nga ni sa atong turmanon. Maayong buntag nga na kanimo sir. Maayong buntag man o gadis mga people mga sininga sa siyo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyo nga nanunggan ang investigador ha, sa BFP Magpet. So takal-takal ano ni negosyante kanang gakarga di man gini lilong sa tuwa daghang gakarga gyud nuan ni kanang mga nagapangumpra paingon sa mga barangay ha. So supposedly kanang manggong magbit pagbitbit ang gasolina krudo na man gyud desired nga mga truck ha, para ni ana dili man pang pick up o dili gyud pang truck lang ayano kay flammable man gud intaw na delikado may intaw nagamuulbo ng karayog mubusikad og daghang madamay no may na lang kaya walay nadamay nining maong insidente dinhang dapita sa may tempuran paingon dinhi diha sa may balite. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang kagahapon adlaw usab sa 63 ka mga rebel returnees gikan sa Tulunan Magpet Arakan antipa sa Magpet makilala og Kinabawan City ang nakadawat og sayo nga pamasko gikan sa provincial government. Katambayayong ang DSWD nakadawat og 5,000 nga cash assistance ang sampit ng mga returnees. Nga doon ay kinatibok ang 315,000 samtang dugang ini ang mga bugas o food packs nga gihatag sa Provincial Social Welfare and Development Office. Samtang magpadayon usaba kuno ang pagiglambigit sa gobyerno nga na kanila alang usaba sa pagpangandam nga na sa ilang panginabuyan nga mahatag nga na sa mga natungdang mga kanhing rebelde nga karon nimbalik na nga na sa sabakan sa gobyerno. Padayon usab karon pagawag sa gobyerno nga na sa mga nagpadayon karon nga sakop nga na sa rebelding grupo nga mukanaog na nga na sa kabukiran o ga ibalik o mubalik na nga na sa sabakan sa gobyerno aron nga makimanginabuhing hapsay oga malinawon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oy, punto alas 6 na ang atong oras karon ato unang siren mamahimong nga dagan sa panahon atong siren karon oh. Kumusta ka? Manganda makatagpayong rong adlaw o kalo lang. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ning atang na atong dawaton ng signal gikan pagasa DOST na sa linya si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po at isang matiwasay na araw ng Huwebes sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Kaninang alas 3 ng madaling araw, may namataan po tayong LPA o low pressure area na nasa layong 135 km silangan, hilaga, silangan ng Guyan Eastern Samar. Kasama po niyan ang ITCZ o Intertropical Convergence Zone na nakaka-apekto pa rin sa Palawan, Visayas at Mindanao. Sa pagkaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan at mga karatig bayan nito, ang mga karanas po ng maalinsangang panahon na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Subalit, asahan pa rin po natin ang mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagpulog at pagkidlat, lalo na sa dakong hapon o gabi. Tulot po yan ng LPA at ITCZ. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula hilagang silangan hanggang timog silangan na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 24 hanggang 36 ang sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5.33 ng umaga at aasahan lulubog mamayang alas 5.43 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Daghang salamat kaubang Alvin Bautista. Oy, impunto alas 6 na kapin. O kapin kay 6:02 na diya sa buntag. Musunod na si kaubang Loy Rosario. Alang sa dugang isigutanan karong buntag. Atong kaubang nga rin si kaubang Grace. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok. Manamilit kaninyo magaingon. Ang nagpakabanang katawahan may mataog dalunggan sa marambuon nga kadilingban. Maing buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM.
Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man na magsigighila? Gigutom mong good ni ma, wala mong good ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumaraan ang oleferasy. Dugay na ko nag-ingunin mo nga kanang oleferasy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan nga nagapadede. Maunang ingun ako ni mo, suwaye ang oleferasy. Salamat sa oleferasy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, taga na.